Kabuntagon may estado. Welcome to that lies at the foot of the majestic Mount Apple. Dubbed as the second fruit basket capital of the Philippines. Situated at the heart of three progressive cities of the Philippines, Davao City, General Santos City, and Cotabato City. Ari na kita sa Dakbanwa sang Kidapawan. Ang damo ka mga prutas kag mga tubod. Ubani kami, ambiti kami. Diri lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World, Kidapawan City. The Filipino farming is dying. The average age of Filipino farmer is 57 years old, and assuming an average lifespan of 70, we might reach to a critical shortage of farmers in just 15 years. Imagine our farm lots recently developed into residential homes. Green rice fields have become industrial areas. The land toiled by our great-grandparents are now shopping malls. And the worst is, most of the Filipinos are thinking that farming is associated with poverty. Ang hitabo karon ka-challenge sa farmer tungod aning pagbag-ubag sa panahon ni climate change. Kay usahay ang normal nga harvest na unta dili usahay mauwahi. Pero depende mo sa panlanta kung usahay kini man kung paglain-laing time sa harvest mas okay tungod sa supply. Ang price mo saka. That's one. Ang isa is kining sa atong government naka-focus ta on traditional crops. Humay, mais, humay. Daghan pa makay-crop unta nato nga dagko value pero dili nato ga-focus. Dapat didto ta kay kining humay ug mais pwede magsalaing nasod na lang na siya kay mas dako man silang abot. Pero na may mga crops nga dako unta tag-abot. Another one is kung pirmi tag-focus sa production side. Kung production na magutataman, mas maayo kung ato siyang patason pa up to na processing. Kaya mas dako man ang kitaon o ginansya sa farmer kung ato silang tudluan dito sa entrepreneurial side sa agriculture. Kung ang pinaka-importante is kining atong perception o panlantaw. Ang karon man god pag may kag-farming, ang una sa tao, kinahanglan bulingit kay ka, singot o akaskwila. Kinahanglan bungkago na siya eh. Kasi pag wala tay pride sa atong gabuhaton, sa isip, mag-uumata, dili kita malambuan eh. Balag unsay suporta pa ato makuha. Well, basically, ang ilang idea nga ang farming is not enough, is para lang sa mga wala nakaskwela. Dapat kung farmer ka, kabalo ka mo tanom, kabalo ka mo harvest, kabalo ka mo process, kabalo ka mo market, kabalo ka mo innovate og products. Dapat ang ilang palanta ang farming is a noble cause, it's a noble job. Then layo kag maabot. What you're carrying is kanang atong magpakaon sa tibok nasod. So, dapat atong palantaw, we take pride. Farmer ta. Dili kay farmer lang ta. Our tired, unrecognized farmers are getting older, and most of the younger generation did not consider farming as a career. Time and modernization has shifted the ideals from tilling the grounds for food to work in offices and do paperworks. Thousands of graduates every year have not considered farming as basis for success. Actually, for me, it's neutral. There's this side of me that I wanted to become a farmer because my parents is actually a farmer. And I wanted to help them because it's our way of surviving. And also, no, because in our generation today, ano ka siya sa amo aba kay, there's a lot of millennials nowadays nga, if they wanted to be a farmer, there's this cons and pros. Para sa ko is no, kay sa society manggod nato karon ginatan-aw na dapat na nato ang reality na mga farmers is gaka-set aside tungod kay everything gadagan na siya sa industrialization, mga buildings, more on manpower, mga nabitaw so mura gaka-neglect siya. And ako po, as part of this busy kay nga society, mura gusto po ko mag-focus na sa mga anak. The challenge is on. The situation is alarming. Major rice-producing countries in Southeast Asia are facing the threat of another crisis, 10 years after barely recovering from a similar one. The Philippines, once a rice exporting nation, is now the world's largest importer.
The subsidized imports are projected to cost the state losses in more than $1 billion this year. Nagbabala ang Senate Committee on Agriculture na posibleng maranasan ang matinding kakapasan sa supply ng pagkain sa 2050. Sa pagdinig ng committee na pinamumunuan ni Senator Cynthia Villar sa panukalang palawigin pa ang Agricultural Competitiveness Enhancement Fund, sinabi ng senador na batay sa mga pag-aaral, naghahanap na ng ibang pagkakakitaan ng mga mangingisda at magsasaka dahil na rin sa mahinang kita. Napapanahon na anyang kumilos at bumaba sa level ng mga magsasaka ang Commission on Higher Education. Ito'y para turuan ang mga ito ng kursong akma sa pagsasaka sa halip na pumunta sa Metro Manila para maghanap ng ibang pagkakakitaan. No farmers means no crops. No crops means no food on our table. No food will lead to economic fall down. There is a need of cultivating young minds to love agriculture industry. Agriculture is not just a tradition, it is our life. It defines our past, present, and future. Being a farmer, actually, yes. Because, actually, farmer really gives an important role sa itong mga people. That's why I really want to be a farmer because actually my family also a farmer. So, of course, I want to tawag nang ma-encounter ang ilang kahago because actually farmer really gives an important role sa itong mga tao. That's why I really want to be a farmer. Panimbaya sa Kabuntagon world pays tribute to the farmers, who is the main actor why you and me has food on our tables. With blood, sweat, and tears, they did their share of performing God's order to become a steward of God's land. Pagkaon na to ani Pits da. Kinahanglan BP ani sa tunga. Mutaas ang presyon sa dugo na to. O kuya awing diri sa Kidapawan City, perting kaabunda ang ilahang mga harvest, ang ilahang mga produkto. O pag-abot pa nato diri, pag-abot pa lang mo diri makapaglaom, muna gi-serve gid pagkanin do. An karon kita lang sa diri atong makausa sa Cagayan de Oro. Si Bing, si Ma'am Angel. Ma'am Angel. So kami lang sa dili Ma'am Angel Bing, kami lang sa mukaon na ni Dodian, mga lamian ng mga prutas. Nini karong adlaw, daghan pa daw ni. Partial lang ni diri sa mga tubangan karon. Tingala paglawan to karong Kabuntagon Fits. It is called stewards of the land. O kita mga kapaglaom, kita mo pidiyalan diri sa yuta, di ba? Munang first, isa sa mga instructions sa Ginoo pagsugod nga at imanon nimo ang young creations. Usahay no as kaning term humans. nga farmer dili kay nato ni ma-appreciate, di ba? Pero kung atong sumahon, watay kanon kung walay farmers. Lagi, labi na sa panahon karon mga batanon, mga bata kay cellphone na ba ano ito, Plants vs Zombies. Magtanom-tanom. Ang mga motto sa mga farmers na to, biblical po na siya. Kung daghan ka ang gipugas, daghan kag anihon. Kung gamay ka gipugas, gamay kag anihon. Muna sila, sige na silang tanom. That's right. Oh, natin eh. Oh, okay. Kung gusto to ka ng mga farmers mag-uuma, general na siyang idea no, may bugas na, may mga mais. Apan karon din sa Kidapawan City, since this is a city of fruits. City of fruits. Adunay mga prutas nga tubangan ko. In fact, dito mi sa Thailand yaking simana, katulay mi silang durian dito, pero dili malupig ang kalami. Durian natong dakbayan. And dili po karon diri sa local government sa Kidapawan, nag-celebrate sila silang 72nd anniversary. O gitawag nila Timpo Po Festival, tama? So bibo kayo diri makisunan sa Kidapawan. O Timpo Po. Mao na ang ilang atangan unya. Yes, mga kapaglaw, mao na inyong atangan unya atong mga segment and experience with God. Kinahanglan na nga inyo sa nang atangan. And kung doon na mo mga experience with God, ipadala na sa dinhi sa Panimbaya sa Kabuntagon, mga kapaglaw. O mga kapaglaom no, daghan kita ipakita sa inyo og sa pagsugod aniya ang mga aduhang impormasyon may tungod nining city
Gitawag na itong second fruit basket capital of the Philippines. Ani atong lantaon, more information about Kidapawan City. Welcome to Kidapawan City, the city of fruits and Highland Spring. Welcome to Timpopo Festival. We are now celebrating the Timpopo Festival. We are celebrating it because we have the bountiful harvest every year. And makikita nyo naman, no, ang daming taong dumalo sa aming 5 araw na festival. Sa ngayon, 3 araw, ika-3 araw pa lang to, pero punong-puno ang aming event. Nagpapasalamat kami sa lahat ng dumalo at sumusuporta sa Timpopo Festival. This means we have a very positive city. We are leading towards the development of Kidapawan City as the emerging business center of Central Mindanao. Daghang salamat o Happy Timpopo! Hi, I'm Pastor Gary Blanchard, World Youth Director for the Seventh-day Adventist Church, and guess what? You're watching Panimbaya sa Kabuntagon world. God bless you. Sa pagsulay pansaulahi may kalipay kay ang Diyos mo balik sa dili madugay usa mo tulta kang Kristo na atong Ginoo kay siya ang Diyos nga dangpanan ug ayaw pagduha-duha sa likaniya kay siya ang Diyos nga gamhanan kung ikaw kakalisod sa mga kalisdanan sa imong kinabuhi tunay Ginoo sangpit lang kaniya ug siya maminaw nimo usa mo tulta kang Kristo na atong Ginoo kay siya ang Diyos nga dangpanan ug ayaw pagduha-duha sa likaniya kay siya ang Diyos nga gamhanan usa mo tulta kang Kristo na atong Ginoo kay siya ang Diyos nga dangpanan ug ayaw pagduha-duha sa likaniya kay siya ang Diyos nga gamhanan kay siya ang Diyos nga gamhanan. They provide spiritual growth through real-life experiences and hands-on training, equipping young and old
to restore and build churches and schools around the world. Inspired by the scripture found in Isaiah 58:12, "And they that shall be of thee shall build the old waste places. Thou shalt raise up the foundations of many generations, and thou shalt be called the repairer of the breach, the restorer of paths to dwell in." Build and Restore International is just a click away, giving you the best service that would lead you to God. Joining us today is Ostap, the president of the Build and Restore International. So we will get to know more about this group. Good morning, Ostap. Good morning. Tell me about Build and Restore International. The Lord put a burden on our heart to put together a ministry that would go and help to build and restore churches and schools and orphanages and camps and lifestyle centers of all sorts that help to support the mission and the vision of the Adventist movement. I'm curious, what ignites you, motivated you to come up with this organization? In 2015, I was praying a very simple prayer, but a dangerous prayer. Dangerous. Lord, help me to know what you want me to do, and help me to change the desires of my heart. I'm curious, how does it lead you to this kind of evangelism or this kind of ministry? You can choose a lot of ministries out there. We saw that as our youth pastor invited us to go on our very first mission trip in 2006, on our way to Mexico, helping there at the orphanage, helping at the school, we saw the impact a short 2-week mission project had on this community, on the school, on the students, and it ignited in me an interest to see how can I, being privileged with all the things that I have here at home in California, be able to support the people around me that don't have things of basic necessity, and how can we help to enable and empower our Adventist Church to be able to serve their community. And so this project of building and restoring, organizing volunteers, going to other countries, doing projects here at home in our own backyard helps us to practice physical evangelism in a tangible and practical way. Now, tell me about the experiences that you have with your previous projects. We have seen how a mission team put together of various people that have not known each other before are able to come together, united in the Lord, with the same focus and mission that we want to go and serve, come together, get tools such as this, a hammer, a wrench, a saw, the real saw, the real hammer, a drill, and they can build with their hands. They can put together something with their hands that will make a lasting impression years and years after the project. When a school is built, it's there for 50, 60, 80, 100 years. When a church is built, it's there for 20, 60, 80, 100 years. That building, that project that was there initially is serving the community each and every day, each and every week. It's serving the community, the needs of the children, the needs of the church members. And so we found reward in working with our hands, putting together a structure that will serve the community and the people there. I am a woman, I am a teacher, I don't know anything about this, anything about building and restoring buildings. How can I join if I have the heart to join? Well, the beautiful thing with missions is we have different types of work and different skill levels and different opportunities to learn together as we are building. And so we need people that can help us with every single piece, every single component of building. Maybe somebody knows really well how to put together a roof, but they don't know how to build the wall. Or maybe somebody knows how to put the concrete, but they don't know how to install a window. But together, everybody pitches in a little bit. We work together, we train together. We want to mentor the young people that are coming with us to teach them these life skills. Together we can build something.
Or maybe I could just bring the hollow blocks right there and just, transport it. Somebody's transporting blocks, somebody's mixing concrete, somebody is getting the nails and the screws, somebody's, piece by piece, enabling the whole team to be successful. So if I am a church member or anybody out there and I want to ask your help, where do I go? What shall I do? What shall I prepare? So we have a very simple process. We have on our website an application, a form to fill out for project interest, and it helps us to understand what is needed. Then we begin communicating with the church family. We begin to outline the top priorities that are needed for the church, for the school, for the community, for the camp or the lifestyle center, whatever the need is. And together we learn how can we utilize the resources, the people that are around us to help us with this. We reach out to other organizations for donations, for building material, for paint, for roofing material, anything that we're going to need for that specific project. This helps to save costs and helps the local church, school, or what project we're going to not have to worry about the financial burden. It lightens the load of the financial responsibility. The local church or school will host us, will help us with the meal preparation. We stay on the local project site and spend all of our time there. We have morning devotionals, we have evening small group discussions and devotionals, and together it's a well-rounded experience of worship, praying together, serving together. We have an excursion together. We can go and see some of the local sites of that area. And at the end, we have, like you said, the satisfaction of seeing a new building, seeing a church remodeled or restored. We see a school So excited. that's now ready for the next school year. You just made me so excited and I want to join. Is there an upcoming project that you are maybe anticipating? Yes, so each and every year we have about an average of 18 projects that we're doing. 18? 18 from California all the way out to Asia and to Africa and beyond. And So you regroup your team into like, okay, you're gonna go to Guatemala, you're gonna go to South Africa. Is that what you're doing? sometimes we have multiple groups going at different locations, different times. God is so good for giving this gift of wisdom to you. Okay, if somebody out there is watching this video, what do you want to tell them and where do they can contact you? So we encourage you to visit our website, buildandrestore.org. And we also have a Facebook page and we have an Instagram page where projects are updated, dates are scheduled, events are created for folks to be able to join us for an upcoming project. Well, diri sa atong show, Panimbaya sa Kabuntagon World. O, karon mga kapaklaw, kauban na ako ang dili basa-basa nga mga farmers diri sa Kinapawan. Din sila na nagkiya. O, ubay-ubay nga kayutaan, o kini nga kayutaan, adunay lamian nga mga prutas. Nakita ninyo sa atong atubangan mga kapaklaw, magkana nga mga prutas unya amo ng kanon. Mga kapaglaang, please help me welcome Mr. Jojo Bendijo and Ma'am Shirley Ramiel. Ma'am, sir, welcome diri sa atong show sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Daghang salamat no. Ani nga mga prutas. Sure mga kapaglaom nga kabuhay. Kami po gigutom nagtan-aw mo nang ato ning dalion aron kami makakaon. Kita ma'am. Sir, usa pa mga inyong mga tanom nga angay namong matilawan. Aduna pa bay lain nga mga tanom ninyo sa inyong kayutaan aside ani nga mga prutas, sir? Yeah, of course, marami po tayong mga na hindi pa na-display dito ngayon kasi ito parang biglaan lang na nag-request sila na maglagay ng prutas dito sa ating harapan. Marami pa po, hindi lang sumabay yung panahon kasi umulan kahapon. Mag-harvest sana kami like pomelo, santol, and yung tisa, meron din po kami dito. So sayang talaga hindi nagsabay yung panahon. Wow, pagkalami. Sir, makakaintindi tayong Bisaya, sir. Right. Okay lang. Oh. How about you, ma'am? Sa pangailangan atong tanong, aside ani nga mga prutas? Daghang pang mga prutas nga naa natanom o wala lang namo na harvest kay apay bayabas, mga pomelo, guyabano,
papaya, chiko, o santon. Pagkadaghan di ay Yeah. no, dili Napay gyud ay uban. basta-basta gigutom na gyud kog pamati. Sir, ma'am, kinsa man yung pagdiskubre nga ang yuta diri sa Kidapawan nindot di siya tamnan ug ani nga mga prutas. Yes, of course. Actually, usa ni siya na mo ka mga sulundan nga mga yuta tungod kay nakita ni sa among mga ginikanan o mga apuhan pa nga kining yuta dahil dinhi sa Kidapawan is tambok gyud siya nga arang ang mga tanong nga atong itanom mabuhi gyud siya og mahimong tambok gyud ang iyang resulta tungod sa kaabudan siya sa kadato sa yuta. Oo, mao ba sir? Amog si sir, lahi-lahi ni sila og kanang ektaryano sa ilahang plantation ani nga mga prutas. So kung ato ning usahon unsa na lang kadaghan. Sir, no ma'am. How about you ma'am? Yung sa man niyo pagdiscover nga kanina siya nga yuta, gwapo rin tamnan ug dutubo de ang kuan ani, ang rambutan, ang marang. Ang Mindanao is known as land of promise and flowing with milk and honey. So, ang diri fertile gyud ug nindot kayo tamnan sa iba-ibang prutas. So mauna nga ang Kidapawan nahimo og kanang land of fruits. Yes. Kaya gahimo mi diri og every year og fruit festival. Kay diri ninyo makita og matilawan ang iklaseng prutas diri sa Mindanao ug diri sa Pilipinas po. Wow, pagkakanindot sakto na ma'am no og alang sa kasayuran sa atong mga viewers gahapon aduna sila eat all you can nga mobayad lang kag 50 pila to 100. 50 pesos actually 50 dili to pesos. bayad sa fruits ma'am kun dili ka to lang mga utensils nga atong Oh. gigamit. Libre ang fruits. Libre ang Opo. fruits, all you can eat pag yun, no? So taman-tama na hantod mabusog mo. Now sir, unsa man nga mga disiplina ang gikinahanglan aron malampuson ang pagpatubo ani nga mga prutas? Okay, yes of course. Syempre sa imong pagtanom kinahanglan sama po ni sa imong pag-amuma sa imong usa ka pinalangga nga anak nga gigahin sa Dios. Imo pud siyang amumahon, bisitahon. Syempre i-supply nimo ang iyahang needs aron siya magdako nga himsog. So ingana ang mga pamaagi aron na ang prutas ninda nga magdako siya nga tambok o mamungag gyud siya nga sakto gyud nga daghan kayong bunga po, no? Dili lang pud basta-basta tamis pug kaayo, no? So kailangan gid alima ni siya last na ako ni siya nga question, no? Ang Biblia nagaingon nga kung unsa ang inyong gitanom mo pod ang inyong anihon. Unsaon man nato ni pag-relate sa atong Kristohanong pagkinabuhi? Isip mga Kristohanong mag-uuma muna ko ni Ma'am Shirley. Ang kining mga prutas gihatag sa Ginoo sa ato, no? So siya ang patubo. So mauna nga kung unsa man ang nato kinahanglan ibalik nato sa iya. Tagaan nato og kanang tithes and offerings para tagaan patang panalangin sa Ginoo. Wow, pagkaaninot. How about you, sir? Siyempre ang pinakauna gyud natong buhaton kinahanglan gyud natimanon ang iya sa Ginoo, no? Doon ako'y nakahinabi nga usa ka tawo nga matagbunga sa iyang prutas sa matag pulo na kabuok ang iyang harvest nga durian, ang ikapulo ana iya gyud ang igahin. Kung doon naman siya bisita, iyang ipakaon ang siyam, ang isa ang bayaran aron mao ni ihatag ngadto sa Ginoo. So mao na ang mga pinaka nindot ngaton kay matud pa ingon sa balaang kasulatan nga dadon nato ang ikapulo. Now, kung dili nato hatagan og ikapulo kining atong mga tanom, basi unya og matingala lang unya ta, no? Kinahanglan kung unsa nga bot nga mga bunga kinahanglan ato gyud siyang ibalik ang ikapulo nga bahin para ngadto sa Dios kay siya man ining tanan. Yes, daghang salamat Sir Jojo and Ma'am Shirley, no? Naabo mo yung mga greetings or i-greet ninyo, pasalamatan. Of course, akong gina-greet ang atong mga kaigsunan din sa iglesia sa Kuibar. Daghang kaayong salamat, no? Og sabat ingon man kay sa atong elder, akong parinti day na, no? Si Elder Kadirma. Dinhi lang mi nagkaparinti ay tungod sa dula nga tinis, no? So ang iyang lula og lolo, alolo na ko murag parinti na. So Elder, kung naaman ka na minaw karon, happy Sabat o I miss you. Yes, si Ma'am Shirley.
good morning and happy Sabbath to everyone. Akong i-greet, syempre unahon nako ang akong mga kaigsuunan diri sa Cotivar Church, ang tanang mga officers, ang mga elders, daghan salamat kay kung wala mo dili ini mahimo ang Cotivar Church. Ako pong i-greet ang tanan ang Ramel family dito sa Canada, ako ang mga relatives, and ang PU sa class 72 ang akong mga igsuon, si Richly, si Derby, si Merly, na sila og daghan salamat. Yes. Thank you so much, ma'am, sir, and happy Sabbath. Mga kapaglaw, intigiday kayo nga atong ampingan ang gipiyan sa Ginoo kanato, ilabi na ang kinaihan o atong hinumduman ang pagbabay kabahin sa Ginoo sa ato ang mga naani, no? And karon mga kapaglaom, amo mong i-tour sa lugar nga gitawag Balay sa Hardin. Aniya atong tanawon. Balay sa Hardin, actually nagpasabot nga, as you can see, no? Pakita ninyo, house in a garden. So, damgo gini siya before even siguro when we were just newly, bago paming nagminyo, gikan pa sa una, gatanom na gina siya. Gaalaga na gina siya, manok, kanding, whatever. Anya. Ako pod, kanahan na gyud ko magtanom. So even if wala pa mining abot sa Balay sa Hardin, all the way, among passion din siguro na din ha sa agriculture. Ang advocacy niya, giputap ginamo ni siya first and foremost, no, is sa among family. Because nakita naman namo ang unsa ang trend sa pagkaon, sa ignorance about kanang gardening. Nakita po na mo ang need, bali, kinahanglan mo spread ang kuan, ang natural farming or organic farming. Kaya ang among first and foremost na mo, di ay nga isa na ko ka-advocacy, nakalimutan na ko, ang kanang developing kitchen gardens. So kani, gihimo na mo ni siya, bali, mahimo siyang murag, murag model farm, bali, or kamay lang, model garden, nga pwedeng kopyahon gyud. Then nakita na mo ang need for disseminating bali sa organic farming, no? Kung unsaon gyud siya ang technologies niya. Matakatabang pud mi sa amo ang mga uban no nga kaning workers o nga kuan nga maka-hire mi sa ila na along the way makatuon pud sila. Na-develop na mo along the way ang other sources of income. Like we now have training kay na-credit man pud mi sa TESDA as farm school. So ang Agricultural Training Institute pud maghatag po na sila sa amoa og training, bali kami ang mag-conduct sort of murag extension of their extension kuan, bali. Ang Balay sa Hardin 3,000 square meters lang ni ang property. So ang among entrance diha nami gamay nga office, dayon ambiance nga kanang daghay tanom, then nami gamay nga training hall, then kanang receiving payag na mo kani. And then apon may isa ka payag nga murag resting area nga gitawag na mog balihat, then nami gamay nga kitchen. Then dito sa katong part dito sa kuan nga layo-layo, kuan mo na to dito ang chicken, ay gamay nga kakao, then ay mga utanon o kaning mga kawayan, kaning along the creek, bale. Ang amog yung gusto mahitabo, no, nga we will feel that we matter is kung ang daghan ang ma-encourage to put up kitchen gardens or ang ilahang mga gigagmay nga garden or container garden nga naara gyud sa ilang mga kusina makabot nila, no? So mo na ang koy kung naamagun na, mo translate na siya sa makakaon ang mga bata og utan, mainganyo ang mga bata nga motanom, makakita og unsay kinabuhi sa tanom. So
kana mo siguro daghan pa siyang mo kuan nga benefits niya kung mag-establish og kitchen gardens. Seashells by the seashore. She sells seashells by the seashore. We often master the tongue twister very well, but how deep do we know about this creature? Today, Seashells, let us discover.
Digan ka nato ang kanunay makakita ni ini nga hulagway. Jutay gamay nga kanunay anaa sa atong mga baybay. Aside from that, seashells too became a very delicious viand to some other people. Join me as we together ask them. Depende sa pagkaluto. Kuan lang, sinabaw lang. Okay ra. Sinabaw. People may somehow love this creature because apart from art and business, this creature too is yummy. But what is really God's purpose in creating them? And why is it God placed this creature in the sea? Kung may seashells, gikan na siya sa nagkalain-lain nga mga kumbaga remains na siya sa mga organisms sa ocean, sa sea nga na ay mga shells. O siyang seashells. So pwede siya kinason, or mga bivalves, mga gastropods, or other nga kanang mga organisms nga na mga shells. Again, nag-provide na siya og homes sa mga hermit crabs or other nga mga organisms nga katong easily nga ginakaon sa uban bitang organisms as kumbaga refuge nila, dito sila nagatago. They aid pod in beach stabilization and create important sediment. Because they are made up of calcium carbonate, dugay-dugay sad siya ma-decompose. So magamit siya, di ba? Magamit na to siya sa atong balay, pwede na to siya Ang iyaging primary role is for kanang filtering process. Kumbaga, ga-filter siya og large volumes of waters sa ato ang ocean. So, they are present sa atong mga estuaries or kanang mga bukana or sa atong mga coastal areas. They are present like kalain-lain nga mga klase sa mga kinason. And their primary role jud is filtration process. So, if ever ang imong water kay hugaw siya, or turbid or glubog, ang mga kung naana siya kwandira kinason, ila nang i-filter. So mahimo na siyang ma-clean ang kating ma-clear, not really clean but ma-clear ang water. Mahimo siyang dangerous katong mga ginakaon nga mga seashells or mga kinason. Tungod kay because iyang role nga naga-filter siya. For example, an area nga na ay kana outbreak sa mga vibrio or mga viruses or mga parasites, ihapit po na niya filter sa iyang body, which is naana siyang body, and then ang magakaon ato, mutong makakuan po siya matransfer sa iya ha. Di ba kasagara sa to gakaon og mga uncooked nga mga oysters, which is very dangerous sad siya kay again, na siya mga chemicals or parasites or toxins nga naa sa iyang body nga matransfer sa ato. What happened kung walay seashells? Siguro kay kuan pod kanang imbalance sa ecosystem tungod sa ilang role gyud nga filter, which is kailangan sa tuwa tungod karon kay dili na kayo ay lisod kaayo ang ay naana sa tong naay mga waste sa tong dagat. So dako kay sila role sa mag-clean sa dagat. Muna ilang primary role jud ka filter sila sa water. Indeed, the Lord was too good enough to create seashells that made human as one of the benefactor of it. But our God is too wise enough to be mistaken in allowing us with things that might be a danger for us. With so, be wise. Mga kapaglaom, ang kinason usa lamang kini kabinuhat sa atong Ginoo nga angay hatagan og bili. Kay kini tipik sa balansing kinaiyahan. Mga kalihukan nga makadasig ug makahatag kanatog inspirasyon. Mga balita nga makauhag kanato sa pagserbisyo sa uban ug sa pagpalig-on sa atong pagtuo diha sa Ginoo. Karong Sabado sa News Plus mga aktibidades sa atong iglesia ang among ihatod diha kaninyo. Unom ka distrito sa Western Mindanao Conference nagkatigom alang sa ilang IEL Care Group Fellowship sa Jimenez SDA Church. Pato Seventh-day Adventist Church nagpahigayon og free medical mission alang sa Muslim community sa Barangay Kanakan, Kabasalan, Zamboanga, Sibugay. Kapin 200 ka mga hamiling kalag ni dawat kang Kristo human sa Revelation of Hope Seminar sa Jimenez, Misamis Occidental. Kini ang mga balita ang atong atangan diri lamang sa News Plus. Unom ka distrito sa Western Mindanao Conference nagkatigom alang sa ilang IEL Care Group Fellowship sa Jimenez SDA Church. Aniya sa kapaglawom Giovanni alang sa report.
The Zone 5 of Western Mindanao Conference composed of 6 districts, Lopez-Hana Suburb Districts, Calamba District, Oroqueta Central, Menes Central, Canaon District, and Metro Oroqueta meet in one place for IEL NDR Care Group Fellowship here in Jimenez Seventh-day Adventist Central Church, Jimenez, Misamis Occidental. In behalf of the Jimenez Seventh-day Adventist Central Church, I would like to welcome you all sa atong Zone 5 Care Group Fellowship. Ako nagapadasig sa tuwang mga kaigsuunan sa Tibok Zone 5 sa IEL NDR Care Group nga din kita mag-iusa kanunay alang sa pagsuporta pagtabang sa bulaton sa Ginoo labi na pagdalag mga hamiling kalag. So makaigsunan ang tanan ako gipasalamatan tungod kay niining adlaw mga hinigugma makaigsunan niabot kita og 1,078 nga mga kaigsunan ang hintambong sa atong fellowship. Dalaygon ng Dios niini tanan tungod kay kita napanalanginan sa mga mensahe na atong nadunggan gikan sa ato nga mga speakers. Let us join hands through Care Group and be fishers of men. Get involved. This is Giovanni Tero for Hope Channel News Plus. Batu Seventh-day Adventist Church nagpahigayon og free medical mission alang sa Muslim community sa Barangay Kanakan, Kabasalan, Zamboanga, Sibugay. Ani si Kapaglaom Sandra Day alang sa report. Mapasalamaton gayud ang atong mga igsuon sa Muslim community diin atong ipahigayon ang medical mission and community service nga gipanguluhan sa Batu SDA Church inubanan sa mga kaigsuonan sa ubang mga distrito. Nagpasalamat sa pagpili sa akong barangay nga pagpili nila sa outreach nga libreng medical mission sa mga volunteers sa IFP sa pang ansiya sa gobyerno. Walay pagkakapoy nga sige suporta o sige tabang sa Muslim communities diri sa Barangay Kanakan. Sa pinakadako nga ideya og hinungdan nga nung kini gihimo aron nga ipaabot ang ideya nga posible kaayo nga managhiusa ang mga Adventista ug mga Muslim sa paghimo niining maong serbisyo sa komunidad ug sa katilingban. Og sa ngalan sa Batu Adventist Church, akong pasalamatan ang tanan nga mga kaigsuunan ug mga kahigalaan nga nipaluyo niining mao nga kalihukan. Sukran Seventh-day Adventist Church. Kini si Sandra Day Batubalunos para sa Hope Channel News Plus. Kapin 200 ka mga hamiling kalag ang midawat kang Jesucristo isip ilang personal nga manluwas human sa Revelation of Hope Seminar sa Jimenez, Misamis Occidental. Aniya si Kapaglaom Perkin Clark alang sa detalye. Finally, the good news of salvation has been spread in the town of Jimenez through the Revelation of Hope Seminar with the leadership of Pastor Bienvenido Mergal, the Vice President IEL NDR of Southern Asia Pacific Division, conducted in Jimenez Gymnasium, Jimenez, Misamis Occidental from July 21 to 27, 2019. Aghat mangi ko pag-ingon lang Jonil nga, nay, magbisita mi nay, dali do, murag naanghat, murag gibati ko gyud sa akong kaugalingon mga murag Ginoo na gitingali kitawag ha. Ako makahatag advice nila, magampo lang karon sa Ginoo nga sila tagaan og landag, tagaagiya nga unta makalahutay sila sa ilang bag-ong pagtuo karon nga ilang gihuptan. Malampuson ng ato nga evangelistic crusade tungod kay nakaani man ta og mukapin sa 200, no? 205. Let us then be true and faithful, trusting, serving every day. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. This is Perkin Clark Pahayahay for Hope Channel News Plus. Ang himaya ug pagdayeg atong ihatag diha sa Ginoo. Salamat na usab sa inyong pakikauban kanamo sa among paghatod kaninyo og mga positibong balita. Among buing handom nga mong ipahadya kaninyo makahatag ka natog dugang kada sigon ug inspirasyon sa atong pagtuo ug pagserbisyo sa Ginoo. Let us share God's love to others and remember these words from Him. Dear children, let us not love with words or speech, but with actions and in truth. This is Aubrey Virtudes, Fitzgerald Yamit for News Plus. Thank you for tuning in. You are watching Panimbaya sa Kabuntagon World. O karon, nasayad mo nga niya kita sa Kidapawan City.
called acting city agriculturist. Nagtubo siya na mag-uuma, ang ginika mag-uuma usab, and she graduated in Bachelor of Science in Agriculture, SM, and this time, ato siyang hinabion mahitungod sa iyang kaputasan ng sayang kaumahan din sa iyang dakbayan. Good morning and thank you for coming, Ma'am Marisa Tiaton. Maayong buntag, sir, o sa tanan natong viewers sa Hope Channel. Hope Channel. Hope Channel. Daghang salamat naman. Nasayod ko ang inyong syudad karon dakbayan, daghang mga bisita, daghan mo mga i-preparar para sa inyong festival, and gani ani pa jud ka sa atong programa. Thank you so much. Ang atong mga paghinabi karon karon kumutaga, Ma'am Marisa, mahitungod kini sa imong mag-uuma o sa inyong yuta dinhi. Labi na kay nasara nato ang inyong mga kaputasan tamis ug lamian kayo. Kung sa may sekreto sa imong pag-agriculturist nga inyong naibalaan, anong nagpabilin nga lamian inyong mga kaputasan? Naturally, ato ang Kidapawan City, gifted yun ni siya o good soil, kay deep soil o fertile soil. Og ang with himo og mga training seminar sa ato ang mga fruit farmers alang sa kalambuan sa ato ang prutasan. Yes, you mentioned fruit farmers, Ma'am Marisa, no? So ako ignorante kay ko about ning farming. So ano na ba kalainan ang kaning gitawag nato fruit farmers sa ato mga regular farmers? Ato ang rice farmers o corn farmers, kay kung tanaw nato ang atong kaprutasan seasonal lang kini siya. So kung maayo ang ato ang weather condition, mamungag gyud kini siya kada tuig, apan kung dili siya makatagamtam og taas-taas nga init, dili siya pwedeng makabunga. Apan ang ato ang mga rice farmers naka-regular iyahang cropping season. Any season, basta mutubo siya, mubunga. Adunay ani. So kaning mga kaputasan niya sa tubangan kani siya matawag ba nato ni sila nga mga seasonal fruits? Yes, seasonal fruits gyud siya, gikinahanglan niya ang taas-taas nga init aron mo response ang iyahang punuan nga mo produce siya og bunga. So balik Ma'am Marisa sa gitawag nimong fruit farmers. Diri ba sa Kidapawan City ang ato bang mga lumulupyo halos kasagara sa ilang mga fruit farmers? Kadaghanan jud diri sa Kidapawan na siguro sa 60% ang fruit farmers, 60 to 70% ang fruit farmers nato, pero ang ato ang mga prutas naka-integrate kini ani ato mga fruits. Dili kaning gitawag natog integrated farms, dili lang fruits ang makita sa kaumahan, na siya'y laing tanom, kay kung prutas man lang gud ang saligan sa ato ang farmers, tanaw nato kada tuig lang kini siya mubunga kung maayo pa jud ang panahon. So kinahanglan nga na pud sila'y other source of income. So ang himo sa atong mga farmers diri sa Kidapawan City, gi-integrate kini sa ilahang kalubihan, sa ilahang gumahan og other crops nga pwede pa nilang makuhaan og source of income. I am impressed na 60 to 70% ng mga citizens din sa Kidapawan City, mga fruit farmers. So, balik sa atong gobyerno, unsa may ginabuhat nga pabor or hatag nga pagtagad sa atong gobyerno sa atong mga mag-uuma? Aside aning ato ang mga trainings nga ginahimo sa ilahang cultural management, sa pag-atiman sa ilahang mga prutas, pag pest management, cultural management aron mapadayon nga maayo ang ato ang harvest sa prutas, padayon usab ang ato ang pag-training sa pag-process niini. Kay kung manghinubra naman gud kining ato ang mga produce, usahay dili naman gyud nato mahurot og kaon. Barato din mo lata. Barato pa jud kaayo. So padayon pud ang ato ang pagkandak og training samot na sa ato ang mga kababayen-an, sa mga asawa sa ato ang mga mag-uuma, aron makatuon sila unsaon pud pagproseso niining mga prutas aron pwede pa siya mapataas iyahang value. Wow, dili basta-basta mahimot ang city agriculturist no. Daghan na kitag mga angay huna-hunaon sa atong pagpatubo nining atong kaprutasan. Ma'am, since aduna ka pa laing atuan karon sa imo nga unta atagan natong mga mensahe ang atong mga farmers, atong mga fruit farmers, dili lang sa inyong dakbayan sa Kidapawan kundi sa atong mga fruit farmers sa kinatibuk-ang Pilipinas.
sa tanan natong mga mag-uuma diri sa Kidapawan ug sa kinatibuk-an nasod sa Pilipinas nga nagaproduce og prutas, padayon lang nato nga atimanon ang atong kaprutasan. Ang uban kay ilaha mang putlon kung dili na maayo ang production, pero doon na joy panahon nga mubunga ang atong kaprutasan, padayon nato kining ampingan kay gift kini sa Ginoo sa atoa nga motubo ang mga prutas, halos tanang klase nga prutas diri sa Pilipinas. I heard that you have 3 daughters and a husband na Marisa. Karon ang panahon para ato silang panimbayaon. Sa tanan natong viewers, pwede ka mong mobisita diri sa Kidapawan City aron makita ninyo kung unsa ka bountiful ang among harvest diri sa mga prutas ug inyong makita nga gipanindigan sa Kidapawan City nga kami gyud ang City of Fruits sa tibuok Pilipinas. Bountiful, mga kapaglaom. That's the word to describe the City of Fruits. Daghang salamat, Mrs. Marisa T. Aton, atong acting city agriculturist sa Kidapawan City. Thank you. Daghang salamat ug welcome kaayo, and I feel honor sa pag-imbita sa ako dinhi sa inyong programa. The honor is ours, Ma'am Marisa. Well, mga kapaglaom, there you have it. Ayaw maghawa, magabalik pa ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Think of a beautifully cultivated garden. It's intensive labor that requires watering, mowing, and weeding to keep the plants well nourished and maintain its exciting aesthetic pleasure. This garden must have an excellent gardener. Now, think of a soul, a well-cultivated soul. What a beautiful soul must it be when it oozes out all the good virtues. Freshly watered, constantly mowed, and well-cultivated garden of the soul will result to a Christ-likeness harvest, exude Christ-like character when we let God be the gardener himself. Good morning mga kapaglawman. Yan ang sa atong segment ang Good Morning Pastor. Ako makauban karon, ako Migoy, Daryl Lictin. Yes. And siyempre ang bisita an si Ma'am Angel wala man siya kakuyo dinhi sa Kidapawan. Ang bisita karon usa ka pastor dinhi sa Kidapawan City, and ni-graduate ni siya sa South Philippine Adventist College. Walay lain Pastor Ri Tagalog. Good morning, Pastor. Good morning. Pero dili ka Tagalog, Pastor. No? Ako ray Tagalog nga Cebuano kindako. Bisdak. Bisdak na kayo sa mga sinabo. So nindot nga itong discussion ron da. Pagtanom. Pagtanom. Cultivation. Yes. So ato ning himay-himayon, Pastor. Nini karon Kabuntagon da. Pero kani siya nga pagtanom, dili na siya pagtanom sama sa mga bulak dili or mga talan-unon nga pagtanom. Kini siya mga klase sa pagtanom, Pastor. Mo kini pagtanom og maayong gawi. Espirituhanon ni siya nga pagtanom para espirituhanon puta nga magtubo aron kita nga maluwas. Anyway, Pastor, so kani bang pagtanom, cultivation of the soul, what's it mean? Good pa pasabot ni if you have a cultivated soul, ang imong kinabuhi perpekto, nga wala kay kaaway. Salamat kayo sa pangutana. Kining gitawag nga cultivated, dili ni siya buot pasabot nga perfecta. Because in the first place, ang Biblia nag-ingon sa tua, ang Romans 3:23, nga ang tanan nakasala og nakabsa si Maya sa Ginoo. Yes. However, we are trying to be saved by our own works. But kung atong tan-awon ang ato nga pagpaningkamot at tubangan sa Ginoo, dili gid na siya karang. Ang atong ikinahanglan is ang
kamaayo og ang kaniang Ginoo sa tong kinabuhi. Pastor, unsa may angay na tong buhaton aron malampuso ng atong ugmaangko nato ang malampuso ang pagtanong. Lagi pastor kay dili ra ba kita sa Ginoong Kristo. Dili mo gud sa yuta, isa ra ka tawo nga dunay cultivated soul. Si Jesus Christ. Okay. Para maangko nato ang kining gitawag nga malampuson o malipayon, usa ka sekreto ni ana mao gyud ang pagtuos bala ang kasulatan, no? Kay ang 2 Timothy chapter 3 16 to 17 naa dinhaa ang guidelines nato para unsaon nato nga magmalipayon ta. Ang Biblia naa dinhaa gisulat nga kung gusto ta magmalipayon kinahanglan nga magtuon ta sa pulong Ginoo kay mao ni motambag nato, mao po ni motudlo nato og musaway sa mga buhat nga dili maayo. Yes, Pastor. Salamat. So, Pastor, if a person practices a cultivation of his own soul, of her own soul, unsa man nato siya, unsa may pamaagi nga mailhan nato siya, makaingon ta nga kani nga tawo adunay cultivated soul. Okay, at first place, makita nato nga ang tao dunay gitawag nga cultivated soul kung naa siya makita nato nga good influence siya sa tuang nga community. I see. Okay. Productive siya sa atong community, and then naa siya sa tubangan sa Ginoo, nangalagad sa Ginoo. Kay many of us nagclaim nga they are perfect, cultivated soul, well-being, but honestly wala sa kining gitawag nga pagpangalagad sa Ginoo. When we say good influence, what does it mean? Okay, good influence, however, people will be inspired through your actions, your deeds, yes, and they will know Jesus in your life. I see. Dili lang kay taman lang ta sa istorya, Pastor. Yes. Nang lang nasa itong mga Kanang may bumatan. they will know Jesus in your life. It speaks as a whole. Yes, Ginoo yes. Jesus kay ka-radiate man na siya o kanang kaayuhan. Okay. Positibo. Ibo nga mga pagbuhat dili lang Yes. kaysa sulti lang. Pastor, unsa may angay nato nga bantayan ining cultivate nato sa ato ang kalag? Okay, one thing dapat nato nga bantayan, dili ta mahimo nga boastful sa tuang nga kaugalingon. Lagi no? Okay, sometimes if people will appreciate you, sometimes you will boast yourself that because of you, because of me, people know Jesus. Yes. And sometimes we say that we're so very proud to ourselves. Yes. No. May mga panahon nga mayon sila kana sila dili na sila Kristohanon. Dili ta makig-associate na nila, dili ta makigduyog nila, dili ta makigdugtong nila. Kay kita Kristohanon ta, kita lahi ta. Bantayan gapon ni Pastor, kay usahay mahimo na nung kita mismo mahimong prejudice. Yes. However, there are situation nga dili ta kinahanglan maki-join sila ha. Siyempre labi na sa kanang gitawag nga mga activities. We have different activities. So para nga mailhan nila si Jesus, kinahanglan nga kung mo join in ta sila ha, mo join in ta as a Christian. That because nga ay nag-inom man sila. Sige, mo respeto pug ko. Dili na siya no. However, atong ipadako si Jesus Christ atong kinabuhi. Dili ba kay basin niya pag puhasog basog gamay ana sa wala diri way kawan siya sa gamay siya sa gamay wa man kita. So bantayan gyapon na Pastor. So pato pa ni Pastor nakita lang kita wala may makita nga dili Kristohanon no. Dapat kita magpaila kang Ginoong Hesus ngadto kanila. Yes. Pastor, kita mismo atong pagkatawhan makasasala kita. Ato na ang kunon, makasala kita. So taliwala ba sa atong makasasala, aduna ba'y chance nga kita mismo makatabang para makakultivate pud tag laing kalag? Yes, naa kita chance nga makakultivate ta sa laing kalag. However, if we try to remember when Jesus chose the 12 disciples, they are not perfect. Correct. Yes. However, God does not need the qualified person because no one qualified in his front, But in he his ministry. qualifies the But call. he qualifies the unqualified. Diba? Oh. That's why the Bible says in 1 John 1 verse 9, if you confess your sin, He is faithful and just to forgive you. Wow. So that's the time that we can cultivate others, we can share and inspire others through ministry. Very well said. Wala na ko'y madugang nga na Pastor pag kanindot. Nindot kay. Ano kay salamat Pastor. Doon na ba kay mensahe nato ron labi na sa atong mga viewers abroad o labi na dinhi sa Kidapawan City about in ato how to karon. cultivate their own souls. Yes, sa ato nga mga viewers, sa ato nga mga nasa mga lain nga dapit, we should always remember that Jesus is guiding us. Don't lose your hope even though we have these problems, but still believe in God that all the problems that you're facing right now, there is a solution with God. Wow. Thank you kay Pastor. And unya tabangan mi nimo kaon aning mga labihan nga prutas nga giandam ninyo daghang kay salamat. Mga kapaglaom mo balik mi after reminders. What a beautiful night it is.
pag-ibig mo sa'kin. Music is God's gift. Me from all wrong. Kalibutan, hukman niya. Basin ang mga buhat mo, dili ang kang Kristo. And what if God has blessed you with a talent in music? Here's your moment to share what you've got. Panimbaya sa Kabuntagon world is looking for singers who are dedicated to be part of His work. For more information, contact us at 0927-777-5602 or message us on our Facebook account. Be involved in sharing love, changing lives. May bunta mga paglaom, magkapisabat kaniyong tanan. Nasabit ang itong segment ang Let's Pray today. O kinihigayon itong gihin alang sa itong hiniyosang pag-ampo sa itong 777 prayer. Kung ipinusab sa pag-ampo, ang iyong padalang prayer request niya itong programa. Kauban niya po na ito sa pag-ampo, si Pastor Ray. Tagalog Pastor, salamat kayo sa pakiguban. Ano Pastor, mga prayer request ng pagbabasahan? Una, let's pray for Mr. and Mrs. Dodo Dino, who is suffering from illnesses. Naot nga sa maayo, sa mauyang gibati. Ikaduha, ito yung pinasapa po si Mrs. Feli Magdaluyo na nakaroon sa Medical Specialist Hospital ang ginumag-ayos sa iyang balatian. O sunod, si Carl David Labayen na sa SPMC Davao City. Doon na sa cyst o nag-undergo sa chemotherapy karong mga panahon na. Ito yan po nga sa makabaton o fast recovery. And then, ito yung sa pagampo si Sister Divine Penafil and Sister Lizelle Jane Enohada na sila mag-take sa ilahang licensure examination for teachers karong September 29, 2019. And lastly, si Sister Roland Shane Fabricante Simene mag-take sa board exam for social work this coming August 21 to 23, 2019. And out sila tanan makabasa ko ba sa mga classmates. Puta. Kanimo Ginoo ini nga kabuntagon sa adlong ipapahulay. Nagkadangop kami diya kanimo tungod kay amo nga girikognas ang among kagalingon nga walay mahimo kung walay ikaw. Ania ang mga prayer request sa imong mga pinalanggang makigsunan nga nagatuod kanimo si Mr. and Mrs. Dodo Dino, si Mr. Philly Magdaluyo o maingon man si Carl David Labayen nga naa sila karon Ginoo sa mga balatian tungod sa kining problema sa panglawas. Nagahinaot kami Ginoo nga imo silang panalanginan iuli balik ang ilang maayo nga panglawas aron sa ingon niana makapadayon sila sa ilang nga pagpangalagad ug labaw sa tanan mas mulig-on ang ilang pagtuod diha kanimo. Aniya usab nini nga kabuntagon Ginoo si Miss Divine Peñafil, si Miss Lizelle Inuhada nga mag-take sila sa ilang nga mga board exams. Naot pa Ginoo nga panahon sila nga pag-take imo nga itugot Ginoo nga makapasa sila o ang imong plano mo ay matuman maingon man si Rulin Shane Fabricante nga sa ingon gyapon Ginoo maga-take siya. Naot pa nga sa ilang nga pag-take Ginoo og imong itugot nga makapasa sila dili sila malimot sa ilang mga commitment kanha kanimo. Salamat nga ang among pag-ampo imong tubagon sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Salamat Pastor. Mga kapaglaom, ang Matthew 21:22 nagaingon, if you believe, you will receive whatever you ask for in prayer. Kini ang Let's Pray today, where you don't have to pray alone. Pagpugas sa buntag, pagpugas sa hapon, binhi sa kaluoy, di katakatag. Panahon sa ani, atong paabuton, pagtigom sa uhay, kalipay nulun, kalipay nulun, kalipay nulun. Pagtigom sa uhay, kalipay nulun, kalipay nulun,
views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. Mga kapaglaom, welcome back diri sa Panimbaya sa Kabuntagon World ug laing suliran na pod ang atong tagaagpagtagad diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, usa ko ka ulitawo, 20 years old, na duol sa Ginoo. Tungod kay nagbuhat ko sa buluhaton na gisangon sa atong Dios. Dako akong kalibog karon kay duna ko'y uyab na matod pa sa mga tambay na pinulungan NBI. Pasabot na ay bata isa. LDR me, bago pa mi ani niya, nakita na ko nga buutan siya. Naana po siya'y trabaho. Ganahan kayo ko niya kay sa tanan nako na uyab, mauni siya ang pinaka-sweet. Gusto na ako mag-mini-me, pero akong mga friend nagtambag na bata pa daw ko og dapat pahimuslan akong pagkaulitaw. Basin magmahay daw ko. Naglibog ko. Okay, gugmahan ko pero nabalakapod ko kay tama ba ya ang tambag sa akong mga friends? Naara ba sila'y kayutaan? Daghan mga prutasan. Murag moasenso ko kauban niya. Please tambagi ko. Uy, murag taga kinapawan ni kay daghang kaprutasan. Yes, so muna ito tagaagpagtagad karon mga kapaglaom kauban si Pastor no og ang atong mga live viewers karon ni Daryl. Yes, and ato na silang pangayuan og advice. So tigsa mi atong unahon. Okay. Okay, to si Kuya Wing. Kuya Wing. Una si Miss Divine, mutambag siya karon. Hello, Miss Nindot Divine. to, abay, nindot to siya una. Muasinso ko ani kay dako kayo Kayo mo atong nice. Katapusan ba? Nindot mo pinaka nindot ang katapusan. Muasinso Yes. ko. Kauban na to karon si Miss Divine unsa man nimo tambag karon. Nindot kayo nga suliran nga nagpadala ning Kabuntagon. Okay, in my own perspective sa iyang sitwasyon kay na ako'y duha ka question sa iya ha. First is kay naa may anak iyang uyab. Makaya ba niya nga dawaton or palanggaon ang anak sa iyang uyab? Secondly, is he financially, spiritually, and emotionally ready for that marriage? Kay ang marriage is dili na siya sudan. Nga kung dili na kaganahan, pwede kang mangitaglain. So that is a lifetime imprisonment ang marriage. So if yes ang iyang sabat anang duha na ko kapag pangutana, then go for it. Wow. Thank you. Nindot kayo ang tubag. Bay, mayo magkapili bay sa atong answer bay. Okay. Yes. Salamat Igsoon. Sunod to si Fitz. Yes, Ate Yup, no? Kato nga perspective sa babae itong dalaga pa. Kani karon atong paminawan ang perspective sa saka amahan na gyud sa Sir Boy. Sir Boy, tindog ta Sir Boy. Unsa may ka-advise mo sa ato ang letter sender karon, Sir Boy? Magminyo na ba sa Audil? Sa ato letter sender ang babae is 21 years old. Kung desidido, kung nagmamahalan sila at saka desidido ang lalaki na pakasalan siya, pwedeng pakasalan. Ang may problema kasi dito yung babae, nagdura-dura, sabi niya eh. Kaya, 20 years old. 20 years old ang lalaki. ang lalaki 21. 20 Fitz. 20 years old ang lalaki. 20. NBI. NBI ang babae. Ang babae. Sa lalaki na concern nito, kung may pag-ibig, dapat matuloy. Tapos, yung sabi may anak na isa, kung wala malay kabilinggan sa lunggo pa, walang sagutin sa Diyos at saka sa batas ng lupa, pagpatuloy silang magpakasal. Pero kung ang ikaw na lalaki, ang hangad mo lang is dahil may kaya yung babae, marriage for convenience, mas mabuti pang huwag mo nang ituloy. Oh, nindot po. Tama rin naman. Maraming salamat po, Sir Sir Ray. Oo, Fitz. Sa'yo itong last na statement nga na prutasan, murag mulambo ko, ani. Part package ba? Package. Yes. Anyway, back to you. Thank you, Fitz, and thank you, Salamat, Kuya Boy. Kuya Wing. And atong isunod si Daryl. Unsa may imong tambag sa atong letter sender, Daryl? Kini nga sugilanan o kani nga suliran. Ako gini siyang hatagag pagtagad. Kaya ako mga kaestudyantihan pod,
medyo batanon nung inani ang ilang mga sitwasyon, nangaburusan sila, and then nanginaot sila nga doon na pay mopili sa ila. Swerte ang babae, higala, letter sender. Tungod kay imo siyang gidawat, taliwala man nga nahitabo nga NBI siya, no? Pero marriage for convenience will result to inconvenience. Wala na siyang statement. Sa akong tambag, ang imong mga kaigalaan, gusto lang nila makita nga maplastar ka. Lagi na kay imong giingon nga kaning 20 years old pa ka. And then, gusto pa sa imong mga kaigalaan nga mapahimusta ng imong pagkabatanon. Pero kining pahimulos sa imong pagkabatanon, mo ni siya ang imong ihatag sa imong serbisyo. Labi na kiningon ka nga, alagad ka, himo kag mga trabaho nga mag-promote sa kaayuhan sa atong Ginoo, gahom sa atong Ginoo. So mo ni ang gusto mahitabo sa imong mga kaigalaan siguro, nga gusto kanila mas magamit pa ka sa imong serbisyo diya sa pag-promote sa kaayuhan ug gugma sa atong Ginoo. Tungod kay lagi 20 years old naman ka. And besides, kining gugma ko tinuray man gid na siya, mulahutay na. Mupadayon na, dili na siya mapugnan kung tinuray gyud ang inyong ginabaki nga paghigugma. Dili kay LDR mo, then dili din mo magkuyog, mabalaka ka, kay dili mo magkuyog, adunay mga pagbati nga kamingaw, kana siya nga pagbati, pagsulay lang na siya. Apan, akong usbon, kung ang inyong ang gugma, tinuray, mulahutay na siya. Mulungtad, hulat lamang sa saktong panahon. Yes, no? So kung atong sumahon ang atong mga tambag, murag medyo isa ka side pa no nga, hulat lang o ayaw sa. Ano, so atong pangutanon karon unsa kay tambag ni Pastor Ray sa atong letter sender. Ako nga letter sender ni nga Kabuntagon. Una sa tanan nalipay mi tungod kay nagabuhat ka sa buluhaton sa Ginoo. Mo nay gusto sa Ginoo nga naata sa iyang kamot. However, pag abot sa relationship, although makaingon ang imong mga friends nga murag mali ang imong gibuhat kay kung sa ato pa nagpalit kag kabaw na anay paaman nga nati. O murag privilege na siya kay magtrigo lang mo nanay paaman. Pero tanaw na to ang sitwasyon nga kanang gitawag nga nana siya usa ka anak ang babae, dili na siya mahimong babag kung tinuod ka na higugma siya, diba? Una nga ang tinuod nga paghigugma dili na siya magtan-aw sa kagahapon sa usa ka tawo, yes, no? Mag-focus mo sa inyong gitawag nga future duha kay kamo man ang mag-uban. However, ang atong mga friends na alam sila para mo advise, para pod nga at least mabalance-balance na to ba nga kung tama ba niya akong buhaton, di ba ka ako magmahay. Kay ang tinuod nga mga friends or atong mga higala, mutambag na siya sa atong kayuhan. Dili para nga daoton ta, waan tag kalipayan. Isa pa niya na, bisan pa man tuod nga naasay pas, na naasay anak, atubangan sa Ginoo kung kamo gyud ang gitaganas Ginoo. Katuyuan po niya nga mabiyaan siya siyang primero nga laki kay ikaw ang giandam niya kay andam ka mudawat sa iyang kagahapon. Yes. Pwede. Daghang kayong salamat, Pastor Ray, no? So, para sa atong letter sender, hopefully no nga, nakahinuklog ka nga ang babae, dili po na to angay hukman tungod kay na lang siya ay anak, di ba? Dapat, dili na to siya i-judge sa iyang kagahapon. Pero dili po ta magdali sa gitawag natog kami yun. Kay matod pa sa ato ang isa sa nitanggal kay nina sa atong viewers, nga dili na siya sudan, nga kung dili, kung ang kami yun daw, dili sudan, kung dili na kaganahan, mangita na po kaglaing sudan. Pero si Awing hindi na wala to nadunggan na yung tambag, you know? Gusto na ko Siron. Okay na to? Okay na, balik na. Dito na kung tambag sa studio. Okay na lang to sa Pero Kuya sa studio Awing. man. Kanina mo ko ng tambag ni Kuya Awing, ginahulat yun is kanaghanan. Yes, Kanina yung kanina siya nga tambag. So, mo to siya sa atong letter sender nga, atong timanan na ang kami yun, dili basta-basta nga butang. Mo ni siya, ingon po ganina nga, life imprisonment. Correct. So, bago rata nagpapriso, ani di ayo. But anyway. Pero, dili kita tutusok ka ng i-focus sa imprisonment, ha? Yes. Lifetime joy na siya. Lifetime kami joy. Oo. Pero kinala siya pala noon, para siyang building ba? Na before ka, kapag lang, before ka motukod ng building, imo sa nang planuhon, i-survey nimo ang yuta, kung ayan ba siyang tukuran ng building, mangonsulta ka o mga adunay kaalam, eksperto, para ang ayan bang tukuron ay itukod ang building diyan na mismo yuta. Mo na siyang kami yun. Dili man ko engineer pero mo na siya akong panlataw sa Yes. yes. Planuhon og dugay og lawom. Wala pa naman si Dallas yung tambag, daghan pa kay siyang tambag. Pero mo to siya sa atong letter sender, hopefully no nga kanang imong nabati nga ang imong mga friends naghuna-huna lang yun para sa imong kaugmaon. So dili lang magtali kay ang kaminyon, dili na siya lumbaanay, no? So mo na siya, and ato ta sa atong mga greetings, aduna tay greetings kay no pag Panimbaya. Diha kang Ma'am Edna
Valier Ramos diha sa Thailand, and si Ma'am Jeneline Kagamkam diha po sa Thailand. Mayong buntag kaninyo, and happy birthday Sir Manny Hechanong ug sa akong papa Kazu Okishima, and happy anniversary ni Papa ug ni Mama Nida. Kuya Wing, aduna tay greetings diha. Yes, nakaroon si Ma'am Rosita. Aduna ba greet Ma'am Rosita? Ako'y i-greet to sa akong mga kabataan sa Tamya. Silang Milka, si Gaga, si Tata. O sa mga kaigsuunan po nako si Brother Daragusa, Leticia, o si Jirik, o sa mga Remulta family, Larot Niyog, si String Alob. Okay, thank you. Abi na kung nalimta ni mo imong anak ko. Anak po si Pastor. Si Pastor Espinosa nasa Trinto. Wow. Sina siya nasay. Trinto Agusan. Oo, si Christine ang iyang asawa, Alibangbang. Ana kanindot na nga di gid na to limta na tong anak. Pitch, pasok imong Yes, Kuya Wino, kauban ako si Ma'am Clarita. Dire Ma'am, masay mo mga greetings, Ma'am. Hello, good morning. Ginagreet lang nako ang akong mga anak, and then sa Sevilla family and the Dino family. And most especially, nag-greet po ko sa atong local government unit sa paghatag o Timpupo Festival, which is peaceful and malambuon ang Kidapawan. Thank you so much, Ma'am. And happy watching also to Mary Grace Bontor, Marian Montero, and Chinchin dala sa Iligan City. Yes, na-mention yun. And of course, Ma'am Rebecca Cabay, happy birthday sa imo, Ma'am. Kuya Darrell? Okay, nako interesant. Sige, balik Weng. Unya na ta Fitz. Weng, unsa na Weng? Si Brother Jeffrey. Okay, Sige, bye. nabay greet ni. Ayaw kalimti mo mga kauyaban. Isa ra. Sige, greet. Mo greet siya bay. Ako tayong i-greet akong asawa na sa akong kilid. Ako asawa day. Then, ako apong i-greet ako ang igsoon diya sa Jinsan, Brother Roberto Asoy, o Huswi Asoy and Mario Asoy diya nagtan-aw sila karon sa toa. Then ako asab ga-greet ang tanan nga mga Seventh-day Adventist, especially diri sa Magpit District, no, na naata karon diri sa Cotibar Church. So, kayong salamat. Okay, daghang salamat kayo, Brother Jeffrey. And mga kapaglaom, napako ipataban diya. Ako pasalamatan nato mga partners and sponsor. Boss Rex and Madam Jessica Gonzaga, thank you so much. And Daryl and Yup, congratulations last Sunday. Ni Paso mo, appeal mig Paso, congratulations. Nindot ang honeymoon. Good luck. Okay. Daghang salamat, Bay. Well, mga kapaglaom diya sa atong live audience, daghang salamat sa inyong mga tubag, sa inyong mga tambag, ug sa inyong mga pagpanimbaya, sa inyong mainiton nga pagdawat dinhi kanamo sa inyong syudad, Kidapawan City. Labi na gyud sa among mainit nga pag-accommodate dito sa balay ni Mr. and Mrs. Neneng and Vince Encarnacion. Daghang salamat sa inyong pagtugot kanamo nga makatulog sa inyong nindot, beautiful home, beautiful family. Thank you so much. Ano na po yung mga gitext sa liadre atong panimbayang ano. Good morning and happy Sabbath to Edgar Jan Mingo Moral and family, and all the members of Antigua Church, and to the district pastor, Pastor Raymond Fagilan. Happy birthday, my baby bear. Who's the baby bear? Leia. Good morning and happy Sabbath to may balik naman siya sa among pagpanibaya din sa Thailand SDA Church, sa Galyu family. Ante Angkol, maing buntag sa atong Mission Church din sa and of course Trinity SDA Church. And sa imong igsuon, di ba, si Kuya Shepherd and si Ate Del. Daghang salamat. Salamat sa inyong accommodation. God bless you both. And Engineer Kabahog po, no? Daghang salamat. Fitz, aduna po tayo greetings diha. Atong kauban po diri si Brother Eljan. Eljan, unsay imong greetings, Eljan? May buntag sa tanan. Akong ginapanumbaya ang ako ang kaubanan sa church dinis Kidapawan. De la Cruz family, Angulo family, Altiso, Kampanyon, Kalimpusan, and others, og especially sa kuang mga kaubanan sa ministry, Mas Amigos family din sa Kidapawan. Uy, Mas Amigos, Excel. Excel. And napadila, dili ko dito sa Sabado mo pataban. Ma'am. Yes. Sa ngalan mo, ma'am. Lowy Estelioso, sir. Okay, go. May buntag sa tanay, labi na yun sa Panimbaya sa Kabuntagon. Kami paminaw gyud mi, nagatanaw gyud ko permi every Saturday sa Hope Channel. Gusto na akong
i-greet ang akong mga pamilya sa mga Culinaris family diha sa Masibulig o sa Sumbak, Kautivar, and also sa akong mga kasi na sa Canada, sa kay Altagay, Bufitchado, o sa SDA Central Church sa Kidapawan City. Okay. Maayong buntag sa tanaan. Okay, thank you. Napaisa last, direct. Si ma'am, para, okay ma'am, go. Sige, ma'am. Good morning. Gusto ko lang i-greet ang akong mga relatives sa US, Canada, Cote d'Ivoire, Ramos family, Ortinero, and mga batchmates ko sa all over the world. Yes. Sa Thank you. PUC. Okay, salamat. Thank you, ma'am. Balik sa inyo, daan yun. Thank you, bye. Well, akong pasalamatan ng tanan tong bisita karon nga episode so sa atong mga farmers, sa atong malampuson nga mag-uuma, sa atong acting city agriculturist Mrs. Marisa T. Aton, and of course sa atong panggialamon hindot kayo nga speaker no. Ulitaw, bright, guwapo, atong Pastor Ray Tagalog. Daghang salamat Pastor sa imong hatag nga panahon sa atong programa Panimbaya sa Ano na ba kay World. greetings, Pastor? Ato lang i-greet ang ato ang mga kaigsuunan. Labi na among i-greet dahil ang sponsor sa ADAP Minister International si Ma'am Riva and Ma'am Darlene. Thank you for this an everlasting support nga inyong gipakita sa mga ADAP ministers, and especially amo po i-promote ang kini ang ato ang coming evangelistic effort nga held sa Kidapawan Central this coming September 1 to 7. Hopefully nga magkita-kita taninyo mga kaigsunan, labi na ang atong mga kaigsunan sa Kidapawan District. O akong i-greet ang Lang Tulunan District, which is nga dito gyud ko gikan specifically sa Bagong Tapay Church. Good morning. And sa to mga viewers, ayaw mo katagam, pananaw pa mo sa sunod nga mga adlaw sa balo sa tuwag program. Thank you and happy Sabbath. Yes, thank you so much, Pastor. Mga ko pasalamatan si Sir Jojo and si Ma'am Shirley nga tag-iyani nga mga prutas nga amo gini kaunon. Sorry jud kay mga kapaglaom, kami gyud mabusog ani later. Thank you so much for being with us ani nga episode mga kapaglaom, and magkita-kita ta next Saturday for another special episode. Kaway-kaway ta sa atong mga viewers mga kapaglaom. See you next episode. Diri lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Bye, love you all. Love you. Thank you.